Levitico 4. Ang Ginoo mingon kang Moises, sultihi ang mga Israelita nga kung aduna kanilay makalapas sa sugo sa Ginoo, apan wala kanituyua, ang mosunod maoy ilang buhaton. Kung Pangulong Pari ang makasala ug tungod niini naangin ang katawhan sa Israel, pahalara siya og toriyo nga baka nga walay tatsa alang sa iyang sala. Dadon niya ang toriyong baka sa puntahan sa tulda nga tagbuanan at tubangan sa Ginoo ug itapion niya iyang kamot sa ulo niini ug ihawon niya kini. Unya kuhaon sa Pangulong Pari ang dugo niini ug dadon niya sa sulod sa tulda nga tagbuanan. Ituslob niya ang iyang tudlo sa dugo ug iwisik niya kini sa makapito sa atubangan sa sagradong tabil. Pahiran usab niya dugo ang mga sungay-sungay sa laran nga sunuganan sa mahumot nga insinso atubangan sa Ginoo nga nahimutang sa sulod sa tulda nga tagbuanan. Ang ubang dugo ibubo niya sa tiilan sa laran sa halad nga sunuganan atubangan sa pultahan sa tulda nga tagbuanan. Unya gikan sa turiyong baka nga gihalad alang sa sala, iyang hukahaon ang tambok nga nagputos sa sulod sa ginhawaan, ang tambok nga nagputos sa tinai. Kuhaon usab niya ang duha ka renyon, lakip ang tambok sa bat-ang ug ang atay. Dadon sa pari kining tambok ug sunugon ibabaw sa laran nga sunuganan sa mga halad sama sa iyang himuon sa tambok gikan sa mananap nga giihaw alang sa halad sa pakigdait. Apan ang panit, ang tanang unod, ang ulo, ang mga tiil, ang sulod sa ginhawaan, ang tae niini ug ang tibuok gayud nga toriyong baka dadon niya sa gawa sa kampo sa usa ka dapit nga hinlo nga labayanan sa abo ug didto niya kini sunuga. Kung ang tibuok katawhan sa Israel makasala ug makalapas sa usa sa mga sugo sa Ginoo apan wala kini tuyua, inigkahibalo na nila nga nakasala dahil sila maghalad silang turiya nga baka ingon nga halad tungod sa sala ug dadon nila kini sa atubangan sa tolda nga tagbuanan. Unya itapion sa mga pangulo sa katawhan ang ilang mga kamot diha sa ulo sa turiyong baka at tubangan sa Ginoo ug ihawon nila kini. Ang Pangulong Pari magdala og dugo niining turiyong baka ngadto sa tolda nga tagbuanan ug iyang ituslob ang iyang tudlo sa dugo ug iwisik kini sa makapito at bang sa tabil at tubangan sa Ginoo. Paghiran usab niya dugo ang mga sungay-sungay sa laran nga naa sa sulod sa tolda nga tagbuanan sa tubangan sa Ginoo. Ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa laran sa halad nga sunugonon nga anaa sa pultahan sa tolda nga tagbuanan. Unya kuhaon niya ang tanang tambok sa turiyong baka ug sunugon diha sa laran. Ang iyang gihimo sa turong baka nga halad tungod sa sala mauusab ang iyang himuon niining maong turiyong baka. Niining pagiha ang pari maghalad alang sa pagpapa sa sala sa katawhan o pasayloon sila. Unya dadon niya ang turiyong baka sa gawa sa kampo ug sunugon kini sama sa iyang gibuhat sa turiyong baka nga gihalad alang sa iyang kaugalingong sala. Halad kini alang sa pagpapa sa sala sa katawhan. Kung usa ka pangulo ang makasala nga dili tinuyo, nagkasayod niya nga siya nakasala, kinahanglang maghalad siya laking kanding nga walay tatsa. Itapion niya ang iyang kamot sa ulo sa kanding ug ihawon niya kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunugon sa atubangan sa Ginoo, silbing halad alang sa sala. Unya itunlob sa pari ang iyang tudlo sa dugo sa halad alang sa sala o paghira niyag
dugo ang sungay-sungay sa halaran sa halad nga pagasunugon ug ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. Sunugon niya sa halaran ang tanang tambok sama sa pagsunog niya sa tambok sa halad sa pakigdait. Ingon ini ang paghalad nga buhaton sa pari aron mapapas ang sala sa pangulo o pasayloon siya. Kung makasala nga dili tinuyo ang ordinaryong tawo, ni kasayod na niya nga siya nakasala, kinahanglang maghalad siyang bayi, nga kandi nga walay tatsa alang sa iyang sala. Itapion niya ang iyang kamot sa ulon ini ug ihawon kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunugon. Unya itunlob sa pari ang iyang tudlo sa dugo ug paghiran niya ang mga sungay-sungay sa laran sa halad nga pagasunugon ug ang sobra nga dugo ibubo niya sa tiilan sa laran. Unya kuhaon niya ang tanang tambok sa kandi nga halad alang sa sala sama sa pagkuha niya sa tambok sa mananap nga halad sa pakigdait ug sunugon kini diha sa halaran silbing humot nga halad ngadto sa Ginoo. Niining pagiha, buhaton sa pari ang paghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo o pasayloon siya. Kung karnero ang ihalad sa tawo alang sa iyang sala, kinahanglan nga ang ihalad niya bayi o walay tatsa. Itapiyon niya ang iyang kamot sa ulo niini o ihawon niya kini sa dapit nga ihawanan sa halad nga pagasunugon. Unya ituslob sa pari ang iyang tudlo sa dugo ug paghira niya niini ang mga sungay-sungay sa laran sa halad nga pagasunugon. Ang ubang dugo ibubo niya sa tiilan sa halaran. Unya kuhaon niya ang tanang tambok sa karnero sama sa pagkuha sa tambok sa karnero nga gipatay alang sa halad sa pakigdait ug sunugon kini sa pari diha sa laran uban sa mga halad nga gisunog alang sa Ginoo. Niining pagiha, buhaton sa pari ang paghalad aron mapapas ang sala sa maong tawo ug pasayloon siya.